Ay, sa video. Diyan ka na, assist na. Abit, ikaw. Ay katawa-tawa siya. Dili mo na Ito ko nabungot mo karon. Unya, dili mo na continue mo na niya sa katong i-vlog niya. Puti nga parehani ba? Puti na kayo. Suun na sa mo na dia kay. Suun sa mo. Ano iya oh, pura rag. Pwede putus puro para parehata ba? Mga kababayan, sige. Video? Sige. So mga kababayan, ang mubasa ani nga atong sulat karon mao ni ang akong kuan kanang akong manghod, no? Kaya mubasa kay Si Peking Boy ka na, Peking Boy ka. ang mata ko, mga kababayan, hindi kayo masyado makakita ng litra. Kaya bigay ko sa aking kapatid. Okay ra ba sa inyo? Sige, okay ra. Sige, atong ipabasa. Ang una, Una, Mino Lisa. si Mino Lisa, analisa. Nadala si Mino analisa, ipadawat na lang nato sa kuan kanang yang Kamag-anak. kamag-anak. Igsoon ko kapamilya. Yan si dawatan si Besi. Sunod si Ara. Hari ako. Okay, kuha na lang sa food pack ni Ame. Oh, apa yung kuan? Kuha din ako ko. Sunod si Ara di doon. Si Ara. Si Ara. Kasi masulti nimo. Salamat. Pagay katulo si Arit. Arit. Ao. Arit. Ao, way ipon. Parehani. Salamat sa Peking Bombay. Wais pa yan. Salamat. Michael. Oh, si Michael. Si Melita. Si Kasulti. Si Kasulti. Si Kasulti. Si Michael. Jubilin. Bilin. Pares ba niyo? Tur ka. Jubilin, kinakamag-anak ni Jubilin. Kuha lang ano yung gano. Oh, wala mo tur ka pa. Asa isunod ko. Narawag ba? Kami kabanag saya. Kano po yung interview dapat? Salamat. Tanaw po sa atong kamera. Bakit ka lang? Hi. Dalin. Sunod si Dalin. Kanang gwapo gyud mo pagka-studio ita. Maraming salamat sa Bombay. Kinsa na Sarlin. Ako na labon sa taas. Sa tong Nalvin. Nalvin, asawa si Nalvin. Dai ka mag-anak Nalvin dire. Diyan lang mga boss. Oh, sige. Sunod Nalvin. Sunod Unya Nalvin. lang. Kang kuha na tunton. Tonton. Wala pa sundon. Walas tonton kay Matukan, ay si namatay tonton di ay ito sa panabo kay ang iyang lolo namatay, no? Nakalimot ang ginawa bay. O nga di ta maglimot-limot ang ginawa kay Matay gid yun tao. Si Carlos na Sunod. yan ng Carlos. Si Carlos po nagkuban sila dito ilang gi tabangan ang patay dito bantay. Oh. Si Basig mo. Madlo kong basig kawaton sa kuan ba. Oh, Fit na si Fit. Alit, saan Alit? hit. Fit. Unsa dito isa gani? Ay. Si Dai. Oh, si Dai. Si Dai. Dai. Yes, Dai. Wala po si Inday po. Sige pa na lang ka. Kikuha lang ano yun. Dodong. Mabel. Ay, yata na lang eh. Isa katot ka ni Dai. Pare. Pare. Sina. Tarong. Bukat na, di nagkadaog. Tarong nga gunit. Silalom. Sigma usik. Sunod si Tuwilok. Tuwilok. Will. Tuwil. Will. Ato na niya ginaplay na yun. Tuwid. Will. Kapo man na. Will. Tuwilok. Ao. Ao. Kapo. Sampay ba kayo? Chadang. Kini. Gamay ni. Wala. Hindi na Kaya story mo bigo. Damo salamat. Malaking tulong to. Marisa sunod, Marisa. Marisa. Abilia, Marisa. Isa ka mag-anak ni Marisa. Dari sa Marisao. Ito, kapit na yung posisyon.
Jeffrey. Ninya rin, Ninya. Linya. Wala ko Linya. Lin. Pinag-book siya kay nagtrabaho siya. Ah, oo. Boxe. Pero ni Ninya si Jeffrey. Jeffrey. Asa mas dito? Jeffrey. Ako pa rin. Mapat, kano sa pa mapat? Mo na siya ka Jeffrey. Dasan. Kanan na bagod na sila tayo. Dasan. Tayo pun dasan. Wala puno na ginis tatay ron. Ala. Congratulations, tay. Pasulti din mo. Salamat kayo. Sa Peking, Bombay. Sunod. Si Dato Tuni. Natutun eh. Dato Tuni. Yes, yata ka Tara. sa anak. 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 Ano? Pinakusgang anak. Armando. Tara. Lain. Asa napita si Tatay Armando? Ano man day? Upaw langit. Yang anak na may nadire. Ang anak na. Hey, ama na. Salamat. Armando. Sa Peking. Anak ni Armando. Yeah. Si Narisa. Sito. Yan na lang, yatag sa Anak. Sunod si Lindy. Dalo lindiw at bang. Come here. Lindy, Madam Lindy, nana. Salamat. Yeah. Salamat ba? Agibis. Agibis. Hagibis. Wow. Pangar. Sunod, Lilay. Lilay? Oh, Lilay. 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 Ara. Kasama sa Sunod ni Lilay. Okay, salamat. Kinsa man kang anak, anak kang lilay. Vanessa. Ay, parisa rin. Vanessa. Vanessa. Kasultin niyo madam sa tuwang kwan. Salamat sa Peking. Amel. Amil. Amel. Ara. Pakita po sa atong kuan kay para makabata sa lain nga lugar. Oh, tama gyud. Lain nasod. Muman. Ano lang tunong maabot lang nasod ba? Tugdagway, dapat lang nasod. Muman. Anak ka mo man. Sa may Oh, sa may kasulti mo sa kasulti. atong Salamat. hatag ana. Salamat. Iban. Tiban, nga pamilya ng Tiban dia. Mabingi ka daw. Ay, sa kamera. Ano? Cindy. Pasindi. Sindi. Ay, turo. Cindy, Cindy. Salamat. Sunod, Joel Cherry Buyag. Joel Chiri. Joel Cherry Buyag. Joel, Cherry. Taas ang pangari. Joel Chiri Buya. Si Chiri lang. Chiri. Kunya nas buyag. Ay, nasa. Ah, Chiri. Lain ang buyag. Chiri lah, Chiril. Chiri. Joy. Isa mo na. Agad na, ito lang sobrang dito niya. Yan, video na po tayo. Apa si buyag? Sunod ya, sunod. Wala na? Sunod, si Kuan Buyag. Wala pa daw. Yat, hindi staw ka ganaro. Yara. So, Sunod, si Ganggang Randy. bigtuan na ba? Babaw na na. Barisa Ganggang. Right mo na eh. Babaw na. Misil to daw. Oh, babaw. Babaw na eh. Bawa ta. Ato sa nang yatag sa kuan kanang nadere ba kay mo eh. Mm. Ato kang Marina. Oh, Marina. O sa si Kay. Okay.
Salamat. Salamat sa grasya sa Thank Ginoo you. kay kanda. Piking Bombay. Salamat. Sorry. Manoy. Kawaran. Kawaran. Keep it. Ano ba ayat sa ngaran? Gusto na kuha na kadawa. Dala. Dexter. Kami sama dami ka. Si kuha. Si Dexter. Kiri. Tara. Dexter. Salamat. Okay kayo. Okay kayo, Dexter. Lanjut. Siapa nada? Ha? Kato na, wala na kan? Tagaanan, bos, wala na, bos? Wala na rin sa sa babaw na lang nito ni. Kini. So, okay, kami tungkol ito. Come on eh. Kami tungkol. Ade. Thank you. Salamat. Ayo. No, iparo ko. Salamat. First, Na. kuha na